gitagaan ni Kristo og lungtad ang ilang relasyon sa mga apostoles o kanato usab nga bisan pag mutuo na ta or nakaila na ta ni Hesus isip atong manluluwas na agyapoy panahon nga mubiya ta niya ato siyang talikdan. Lingay mong tupad na kapila na kanibiya ni Hesus. Ang tanda ba? Daghan kay nato, apil naming mga pari, apil na ng mga madre, mubiya ni Hesus. O kanus ama na mahitabo, kasagaran gyud kanang naata sa kalipay. Kana bang natuman, nakabot nato ang atong mga panginahanglan. Mo ginay unang panahon nga mubiya tas Ginoo, kabantay mo sa padong pa ka mo take og board exam or naay mga final exam sa imong pag-eskwela, suod kay nimong Ginoo. Pero ini kapasar na nimo nya magtrabaho na ka, wala na kay Ginoo. Di na gani kaampo, di na gani ka rosaryo, di na gani kayo kasimba, kay nabisi na kunos iyang trabaho nya. Ang imo nang hunahon-naon ikadawat nimong sweldo, unsay akong paliton, ana labi na sa mga babae, alab akong buhok, makakita na ka ba sa imong panginahanglan, akong buhok, akong pilok, akong kilay, akong naong, ang akong mga gisulob, ang akong shoes, ang akong bag, ana daghan na kay makitaan. Lahi atong katong wala pa ka makahumag eskwela, atong pado labi na gitong padong kas board exam nga murag Ginoo ra gyud imong nahinumduman, no? Bantay mo sad ni mga pare sa kuan pa ganang padong pa nga mag-evaluation, hala luhod-luhod Ginoo in taon, maordinahan lang unta ko, madalang kita ko sa ordinasyon, ana kay daghan ko kay mo evaluate ana. Pero ini kapari na magsige na gunahon na unsang sakyanan na akong paliton, unsang mga yuta akong paliton, unsang nga model sa motor, unsay model sa auto, unsay mga uso karon, unsay mga isulob, ana dako ba ni kuliktang akong bagong assignment, ana mabuhi ba ko ani, ana kinsay akong ikuyog, kinsay akong sugat-sugaton, mga inana ba manggawas na nya ang Ginoo mawa diha dapita, mawa. Pero bulahan kadtong bisag tagaan pagdaghang kalipay nga kalibutanon, mahinomdom gyapon Ginoo. O kinsa man ni sila, mao ni sila ang nagsunod sa Espiritu Santo. Kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo, tudluan kita niya. Hastang mga pagano giingna ni Pablo diri sa unang pagbasa, nabunyaga naman ka mo, mituo naman ka mo ni Hesus, nakadawat na mo sa Espiritu Santo. Wa man kay Mikaela ana. Ako ipailaila ninyo. Gipandungan din sila sa kamot og nisod nilang Espiritu Santo og nagsangyaw na sad sila. Kay kani manggong Espiritu Santo ang una gid niyang ipabuhat nato, moingon gina siya isangyaw si Kristo. Unya unsa may kinabuhi ni Kristo? Dili kalibutanon. Matod pagani ni Hesus diri sa to ebanghelyo, dumtan mo sa tanang tao sa kalibutan. Ayaw lang mo kahadlok. Dumtan mo. Nya katong akong gihisgutan kaganiha, sakyanan, balay, yuta, kwarta, gadgets, mga ayos des imong naong. Unsa man na para muhaom kas kalibutan, to conform to the standard of the world. Pero unsa man tay ato, to conquer the world. Muna nga niingos Kristo diri, ayaw mo kahadlok, gidaog ko na ang kalibutan. I have conquered the world. Moto ang gipuy-an ni Kristo, kakabos, kayano, wa siya'y balay, wa siya'y sakyanan, wa siya'y kwarta, wa gani siya'y kapahulayan. Iyang gilubag ang gustos kalibutan. Wa gani siya mo eskwela bisag grade 1. Wa siya mo kuhag mga degrees. Doon naman sa to sila mga degrees atong panahon na aron mahimo kang mga
dagkong taos katilingban. Wa siya mokuha ana. Panday ra siya. Panday, liwat sa iyang papa nga si San Jose. Gikuha gid niya tanan. Nga kuan. Unya, ang pag-antos, ang pag-alagad sa mga tao hangtod sa pagpalansang sa krus. Maunay gibuhat ni Kristo. Gikono belingi ako ng imong tupad. Ingna mosunod kang Kristo. Sunod. Og di kay ka mosunod, biyaan ni mos Kristo. Biyaan. Biyaan gyud nato. Bisag sige patagsimba. Biyaan gyud. Ang akong gibaligyang slot mauna ni ang final nga nahibilin is BF Dag. Ang atong halin 57,600 na apay 2,400 na available tag 500 pesos per slot. Di naman ko mo announce ani so god ugma unsa man mo padayon mo palit dili. Di ta mo pugnan. Ako ra gyapon ang dawaton. Ang ato sang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang total na natong halin ni abot og 54,733 na apay 15,267 ka-slots nga available tag 100 pesos per slot. Saman, padayon pa mong palit ani dili. Aris gadoha. Nya dona ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,588 na ang atong nadawat nga challenge. Ang sakatong is BF Dag na asa to'y 16 slot challenge nga tag 8,538 na sad ang atong nadawat. Gahapon dihay nagluha-luha yung mata kay nagpaluap. Father, kumusta naman da itong si Tio MM katong inyo bang panghimong balay na kung ano man siya, kami narabatay sunod ato pader. Napatoy paglaom pader nga kugo sa taon sa ilang bata. Nakahuna-huna sa ko nalimot naman ko si Tio MM. Kung ano man to, napamanta ato yung mga 15 or 16 kabalay nga kuwang aron matkumpleto ang 61. Yawa naman tayo budget, nahurot gyud, na short gyud ta. Mao nang o ganahan sad mong mo padayon sa Sitio hatag lang sad mo. Naaman atong sekretary diha, atong treasurer, ilara man ang kwentahon. Maingon lang sad mo kani para ni sa Sitio basin pag makapadayon tagtukod og balay ining buwana hangtod sa dili patingali ko mabalhin dinhi kung madayon ang akong pagkabalhin basin pag mahuman gina natong sa 61 kabalay for this year kay in relasyon na sa akong pagka 61 years old adtong niaging tuig. Kini mga igsoon mao ni ang sa akong bahin, mao ni ang akong paagi sa pagsunod sa Ginoo, ang pag-alagad sa labing ubos ug sa atong simbahan. Mo nang doon natay mga activities dinhi tungod kay gusto natong alagaran gyud ang katawhan ug ang simbahan. Hasta ning atong simbahanan. Nya kung gusto mong muuban ani, padayono nato. Kay kuyog ra kita ani, Pilgrims of Hope gud ta. Muna sa atong tubag sa Salmo, ang atong giingon, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang pasabot unta ani ba nga ang sentro unta sa atong mga kaning pagpalambo sa kinabuhi dinhis kalibutan bisan pag-unsa nato kadato ang Ginoo gid unta. Pagkanindot untang puy-an sa kalibutan kung ang atong mga hari, mga presidentes, mga nasod, mga prime minister, mga kings and queens na porting hayahayag kinabuhi, kung doon na pa lang sila bay panghuna-huna nga liwat ni Kristo, kana bang giyahan sa Espiritu Santo ba? Pagkanindota kita sa kalibutan. Gisayunan ka anang uban karon nagkupot o kwarta nga tag 300
billion dollars, naa sila mga private jets, private plane, nya ang ilang gastuhon kung mag-outing sila tag 400 million kay dapas ilang mga entourage ug uban pa portigyud ka luxurious hastang ilang sakyan nga eroplano customize nga murag yapog palasyo ang tua sa sulod. Ingon anak kamahal, tagpila na ka billion dollars ang magastos kada eroplano nga ilang sakyan na ang tanan nga mga dipinsa kunuhay sa mga bagyo, sa atake o kung maguba ang engine na adayoy mga lig-on jud kayo ba aron di na gid sila mamatay, secured kay sila, pero di na gyud sila kahuna-hunaon sa gibati aning way balay, aning ni aras dapli sapa, kanang way gikaon, mga masakiton nga way ikapalit bisan nalag tambal sa suka kalibang o kanang Imodium o kanang biogesic, di sila kahuna-huna na luoy kayo muna nga atong kalibutan lisod yun. Last na lang lingi sa imong tupad ing na naghuna-huna karon sa way ikabayad og tambal ing na kuno na naghuna-huna ka. Basig sige ra kag paningkamot Ginoo tagay taong kog maing panglawas, Ginoo tagay kog maing panglawas, huna-huna ato aroy daghan nagtinga-tinga ng uban tuwa sa hospital way ikapalit tambal. Ikaw sige pangayo diha sa imong kuan nga napakay daghang pagkaon, napa jud kay kwarta, Ginoo ayuha ko aning sakit sa akong tuhod, Ginoo ayuha ko aning akong gout na niabot bitaw na nimo kay sige kag kaon. Ay pag mag-fasting ka, so ay og fasting o di ba kasunod adlaw na wa na kana ra may tambal gud. Ay ako kadaghan akong sakit sa una dinhi pa dinhi nga ani kamot, ngaris hawak, buko-buko, tuhod, tiil. Nag-fasting bitaw ko, nilos ko karon og mga 28 dol mga 25 or 28 kilos da wag tang lagi akong sakit sa hawak. Aw na nahibilin mga 5% na lang, 95% nawa, pero katong tanan dire naristuhod tanan nawa feeling na ako mura kog 16 years old. Nya mo kalit ra man sa kamatay. Di man na sagang nga may kaglawas di ka matay, patay ra mangyapon. Pero ang importante nga maghuna-huna kita para sa uban. Karon ang ato mga balay nga natukod tungod sa CTUMM, sugod pa rin itong 2023, niabot na mga 100, nanas 100, pila naman? 135, mga 135 ang kanagyong tibuok balay nga atong gitukod, mga 135 na kabuok. Dako na kayo na gracias Ginoo. Mao na nga padayon deta og palit si TUMM og sa mga slots, pero inyo na lang ang choice gikan gyud sa atong kasing-kasing kay ang Ginoo nag-awha gid nato sa pagsunod kaniya og kon mag-antos ta uban kaniya, mga lagad ta uban kaniya, labaw na gyud mamatay ta uban kaniya, mubanhaw ta og musaka sa taslangit kuyog niya og din-agi ta magbuwag niya hangtod sa wa nay katapusan. Manindog ta. Normal gid na sa atong kinaiya nga malipay gid ta kon masuod ta sa mga sikat o gamhanan nga tao. Lingay mong tupad ing naa kay mga suod nga gamhanan ing nakono. Ing nasuod ka sa mga sa bag-ong gobernador karon ing nakono, or suod ka sa bag-ong mayor karon, mao na nga inig eleksyon maningkamot yung mga tao og pakigsuod, ang mga politisyan maningkamot sa pakigsuod, labi na gyud og kining tawhana dunay impluwensya sa katilingban, daghan siyag tao nga madala, ila gid nang suoron og ilang paningkamutan nga mapakita nila nga suod aron nga
kadaog sila. Munang uso na sa kaning panahon sa kumpanyas eleksyon kanang endorse. I-endorse gani kag lig-on nga tao, murag madaog yun ka. Pero i-reject gani ka sa mga tao nga dunay gitawag og influensya sa nasod or sa katilingban nga dako, pildi gyud ka. Pero si Jesus, lahi siya. Ang iyang gibuhat, niingon siya, ang mudawat sa akong gipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kinsa may sagad ipadalas Ginoo sa atong kinabuhi? Kinsa man? Ang mga kabus. Kay ang first instruction ni Jesus sa iyang mga sumusunod, ayaw mo pagdala bisag ilisan, ayaw mo pagdalag kwarta o sudlanan sa kwarta. So kung manlakaw na ning iyang mga gipadala, tan-awon sila kabus gyud. Muna di kita kakitag santos nga nagsigig pangandoy anang mga luho nga kahimtang na may mga dato nga santos sama ng San Fernando Rey, hari man na siya. Pero ang iya yung gibuhat, iya yung gibiyaan ang mga kanibang kaluho sa kalibutan. Naningkamot siya nga mahimong kabos sama nila ni San Vicente Ferrer o labi na gyud si San Isidro Labrador. Nisikat siya sa iyang kakabos, nisikat siya sa iyang pagka-ulipon or pagka-mamumuo. Mo na ipadala ni Jesus. Lingay mong tupad, yung nakinsay imong pilion, ang janitor o ang mayor. Kinsay ganahan imong dawaton, ang mayor o ang janitor sa lungsod. Oy tubag. Og moanha kag kompanya, kinsay imong unang tagaas imong paghigugma o pagtahod, ang janitor o ang CEO? Kanang sanang CEO, corporate executive officer. Labaw pa na sa manager. Kinsa may og pananglitan og muduol sila nimo, kinsa may unahaw nimo hatag og maayong pagtagad, ang CEO o ang janitor? Timan-an nato ha, ang gipadala sa Ginoo padong nato mga kabos. Mo nang moingon gyud si Jesus, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rin ako. Mo nang usahay malipat kita ani. Unya unsa man sa itong buhaton? Kinahanglan sama ni Jesus nga gipadala sa amahan nganhis kalibutan, unya nipili pod siya iyang gipadala nga mga kabos. Kita sad maningkamot sad ta nga mahimong pinadala sa Dios. Ug unsaon man nato aron mahimo tang pinadala sa Dios? Kinahanglan mahimo sad tang kabos. Lingay mong tupad na pinadala ka sa Dios. Pinadala ka? O kabos na kakaron, pinadala ka. Kanang mamalit na tong slot, pinadala na sa Dios, dili. Kusga? Kay igpalit ni mong slot, ang imong kwarta, gikuha gikan nimo, in a way, mahimo jud kang kabos. So kamong kusog kay mamalit og slot, gipadala mo sa Ginoo. Pero kamong dili gyud mo palit og slot, bisag naa mo ikapalit, pila ra gud ning 100 pesos, pila ra gud ning 500 pesos. Basig wa mo gipadala sa Ginoo. Mo na maningkamot ta nga sama ni San Isidro, mahimo gitang kabos. Diri sa unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa nasod sa Israel
ang pinili nga katawhan sa Dios. Kinsa maning Israel, nagsugod ni sila sa usa ka tawong kabos, si Abraham. Si Abraham dili tingali kabos gyud nga kanang kabos nga way kwarta, pero kabos siya tungod kay wa siya'y anak. Unya gipabiya pagid siya sa Ginoo sa iyang nasod, naglakaw-lakaw na lang siya sa kalibutan. O kasagaran, basta maglakaw-lakaw gani ka, mahimo gyud kang kabos. Og tuod man sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo, gipalambo ang iyang nasod, ang iyang kaliwat didto sa Ehipto. Pero tungod lagi kay kaliwat gyud kabos, gidaog-daog nahimong ulipon didto sa Ehipto. Gipadadaan pod sila og minsahero or patriarka nga si Moises nga otro sang kabos, kay gipalagpot man to siya sa Ehipto, gihinginlan, nahimong kabos, mao'y nagda sa Israelita. Gitagaan silag nasod nga dako kaayo, hangtod nagpakasa na sad sila dito, nahimo na sad silang mga kontras Ginoo, o gihatagan silang hari nga si Saul. Si Saul nahimong hari, pero naa siya sa gitawag og taas-taas nga hutong sa katilingban. Mautong nahimo siyang hakog sa gahom o gikalagutan sa Ginoo. Nipili na sang Ginoo og laing kabos nga himuon niyang hari, og mao si David, magbalantay sa mga karnero, shepherd. Gihimong kabos, gikan sa kakabos, gipili is Ginoo, gihimong dakong hari sa Israel. Og kini si David mao ang naka-maintain sa kasing-kasing nga kabos. Wa gyud siya nangangkon nga siya maoy hari, kanunay siyang nagsunod sa Ginoo. Nya kay ang iyang kaliwat naghimo naman sagsala, kay gusto magin sila anang bahandi, gahom, na nga bungkag sila. Mautong nisaad ang Ginoo nga maghatag na sad siyag bag-ong hari. Og kining maong hari, matud pas unang pagbasa, mao si Jesus. Og unsa may kinabuhi ni Jesus, dato o kabos? Kusga. Na kinsay gustong musunod ni Jesus, taas ang kamot. Ang di musunod, iya siyawa. Taas. Gapanagan na. Mao na ningon si Jesus, walay tinun-an nga labaw sa iyang agalon. Ang atong agalon, mao man ka si Jesus, dinhis kalibutan, kabos man siya, dinaog-daog, og gipaantos o gipatay, malipay pud ta nga mahimong kabos, dinaog-daog o kaha patyon. Mao na si San Isidro Labrador, o practically ang tanang mga santos ni sinati gid anang kakabos, dinaog-daog o gipaantos, unya ang kasagaran gipangpatay. Kining atong nasod karon gaantos, gidaog-daog, dili kaayo sa laing nasod, gidaog-daog o gipaantos sa pipila nato nga mga dato kaayo, mga hakog o bahandi nga mga leaders sa atong katilingban. Mo na magampo ta, sanglit Katoliko man jud kaning atong nasod, nga ang atong mga leaders, labi na ang bag-ong na elected karon, gikan sa senador hangtod nga ri sa pagka-konsihal sa lungsod, dili unta sila maghunahuna sa pagpadato tungod lang kay na-elected na sila. Ang ila ding hunahunaon, unsaon pagbawi ang akong gasto. Katong inyong nagastos eleksyon, kay ni gasto man sa gyud mo, kuha na lang to, donate sa atong katawhan. Nya paningkamot mo na magani ni daog diha sa senador nga murag usas iyang mga campaign talks sa una nga kon kay dugay naman kini siyang senador, og mapili kuno siya balik ang iya kunong sweldo isip senador,
ihatag kuno niya sa mga kabos atong panid-an. Nakahinomdom mo ana niya? Kamo na lay search o kinsa nang senadora ron nga nakabalik og lingkod sa Senado nga misaad nga ang iya kunong sweldo iyang ihatag sa mga kabos. Basig maigo ta sa istorya nga sulti mo lang kana. Pero kanindot unta kung mauna na ilang buhaton aron maluwas ang nasod. Nya kita sad labi na mong nagsunod nako palihog tabangi ang atong parokya kabus kaayo naapatay mga 24,000 ka-slots sa atong pista katong God's Healing and Deliverance. Tag 100 ra gyud ni. Palihog palitan ninyo hurot karong May kay ini ka June mo bakasyon man kog mga usa ka buwan adto ko sa Amerika kana ganing wa na mo slot nga mabati usa ka buwan o nanangandoy ko nga ato unta ning mahatag ngadto sa mga chapels karong buwana. So palihog lang 249 naman ni kapin 1,000 ang akong mga subscriber. Palit lang mo tag sa kaslat karong buwanas Mayo aron before ko mulakaw ato unta ning mahatag ngadto sa ato mga kabos nga mga katawhan labi na sa ato mga chapels ila maning gamiton pag-repair. GHDP ha niya ang atong SBF dag na apay mga 3,300 ka mga slots tag 500 sad ni siya. So hangyo lang ko ninyo magpakakabos ta karong Mayo palitag slot og unsa may isukli sa Ginoo sama ni San Isidro Labrador nakasinati siya og tumang kalipay. Mao bitaw ang tubag nato sa Salmo niingon tang unsa to tubag nato sa Salmo? Hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayos Ginoo. Para sa mga tao nga gustong maliwat ni Kristo nga mahimong kabus ug matinabangon sa uban sa inyong pagpamalit og slot, makaingon gyud mong awiton ko kanunay ang kaayos Ginoo. Makatagamtam gyud ta og kaayos Ginoo basta magsigi tagtabang sa kabus ug maningkamot sa tanga mahimong kabus dili magpadato. Unay atong ibutang kanunay sa atong hunahuna nya iampo nato natong mga bag-ong elected nga official sa atong nasod nga mahimo unta sad silang liwat ni Kristo, liwat sa atong mga santos aron makahatag sad sila kaluwasan nining nag-ilaid sa kalisod nga katawhan sa atong nasod. Gitagaan ni Kristo og lungtad ang ilang relasyon sa mga apostoles o kanato usab nga bisan pag mutuo na ta or nakaila na ta ni Hesus isip atong manluluwas naagyapoy panahon nga mubiya ta niya ato siyang talikdan. Lingay mong tupad na kapila na kanibiya ni Jesus. Ang tanda ba? Daghan kay nato, apil naming mga pari, apil na ng mga madre, mubiya ni Jesus. O kanus ama na mahitabo, kasagaran gyud kanang naata sa kalipay. Kana bang natuman, nakabot nato ang atong mga panginahanglan mo ginay unang panahon nga mobiya tas Ginoo kabantay mo sa padong pa ka mo take og board exam or naay mga final exam sa imong pag-eskwela suod kay nimong Ginoo pero ini kapasar na nimo nya magtrabaho na ka wala na kay Ginoo di na gani kaampo di na gani ka rosaryo di na gani kayo kasimba kay nabisi na kuno sa iyang trabaho. Nya ang imo nang hunahon-naon ikadawat nimog sweldo
unsay akong paliton, ana, labi na sa mga babae, akong buhok, makakita na ka ba sa imong panginahanglan, akong buhok, akong pilok, akong kilay, akong naong, ang akong mga gisulob, ang akong shoes, ang akong bag, ana, daghan na ikang makitaan, lahi atong katong wala pa ka makahumag eskwela, atong labi na itong padong kas board exam nga, murag Ginoo ra gyud imong nahinumduman, no? Bantay mo? Mosag may mga pare sa kuan pa ganang padong pa nga mag-evaluation, hala luhod-luhod Ginoo taon, maordinahan lang unta ko, madalang kita ko sa ordinasyon, ana, kay daghan ko kay mo evaluate ana. Pero ini kapari na, magsige na kun na unsang sakyanan na akong paliton, unsang mga yuta akong paliton, unsang nga model sa motor, unsay model sa auto, unsay mga uso karon, unsay mga isulob, ana, dako ba ni kuliktang akong bagong assignment, ana, mabuhi ba ko ani, ana, kinsay akong ikuyog, kinsay akong sugat-sugaton, mga inana ba, manggawas na niya ang Ginoo mawa diha dapita, mawa. Pero bulahan kadtong bisag tagaan pagdaghang kalipay nga kalibutanon, mahinumdom gyapon Ginoo. Ug kinsa man ni sila, mao ni sila ang nagsunod sa Espiritu Santo. Kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo, tudluan kita niya. Hastang mga pagano giingna ni Pablo diri sa unang pagbasa, nabunyaga naman ka mo, mituo naman ka mo ni Hesus, nakadawat na mo sa Espiritu Santo. Wa man gyud mi kaila ana. Ako ipailaila ninyo. Gipandungan din sila sa kamot og nisod nilang Espiritu Santo og nagsangyaw na sad sila. Kay kani manggong Espiritu Santo ang una gid niyang ipabuhat nato, moingon gina siya isangyaw si Kristo. Unya unsa may kinabuhi ni Kristo? Dili kalibutanon. Matod pa gani ni Hesus diri sa to ebanghelyo, dumtan mo sa tanang tao sa kalibutan. Ayaw lang mo kahadlok. Dumtan mo. Nya katong akong gihisgutan kaganiha, sakyanan, balay, yuta, kwarta, gadgets, mga ayos des imong naong. Unsa man na? Para muhaom kas kalibutan. To conform to the standard of the world. Pero unsa man tay ato? To conquer the world. Muna nga niingos Kristo diri, ayaw mo kahadlok, gidaog ko na ang kalibutan. I have conquered the world. Moto ang gipuy-an ni Kristo, kakabos, kayano, wa siya'y balay, wa siya'y sakyanan, wa siya'y kwarta, wa gani siya'y kapahulayan. Iyang gilubag ang gustos kalibutan. Wa gani siya mo eskwela bisag grade 1. Wa siya mo kuhag mga degrees. Doon naman sa to sila mga degrees atong panahon na aron mahimo kang mga dagkong tao sa katilingban. Wa siya mo kuha ana. Panday ra siya. Panday. Liwat sa iyang papa nga si San Jose. Gikuha gid niya tanan. Nga kuan. Unya ang pag-antos, ang pag-alagad sa mga tao hangtod sa pagpalansang sa krus. Maunay gibuhat ni Kristo. Gikono belingi ako no imong tupad. Ingna mosunod kang Kristo. Sunod. Og di kay ka mosunod, biyaan ni mos Kristo. Biyaan. Biyaan gyud nato. Bisag sige patagsimba. Biyaan gyud. Ang akong gibaligyang slot mauna ni ang final nga nahibilin is BF Dag. Ang atong halin 57,600 na apay 2,400 na available tag 500 pesos per slot. Di naman ko mo announce ani so god ugma unsa man mo padayon mo palit dili di ta mo pugnan. Ako ra gyapon ang dawaton. Ang ato sang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang total na natong halin ni abot og
54,733. Naapay 15,267 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Saman, padayon pa mong palit ani dili. Aris gadoha. Nya duna ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,588 na ang atong nadawat nga challenge. Ang sakatong SBF dag na asa to'y 16 slot challenge nga tag 8,538 na sad ang atong nadawat. Gahapon dihay nagluha-luha yung mata kay nagpaluap. Father, kumusta naman da itong si Tio MM katong inyo bang panghimong balay na kung ano man siya, kami narabatay sunod ato pader. Napatoy paglaom pader nga kugo sa taon sa ilang bata. Nakahuna-huna sa ko nalimot naman ko si Tio MM. Kung ano man to, napamanta ato yung mga 15 or 16 kabalay nga kuwang aron matkumpleto ang 61. Yawa naman tayo budget, nahurot yun, na short kita. Mao nang o ganahan sad mong mo padayon sa Tio MM, hatag lang sad mo. Naaman atong sekretary diha, atong treasurer, ilara man ang kwentahon. Maingon lang sad mo kani para ni sa Tio MM basin pag makapadayon tagtukod og balay ining buwana hangtod sa dili patingali ko mabalhin dinhi kung madayon ang akong pagkabalhin basin pag mahuman gina natong 61 kabalay for this year kay in relasyon na sa akong pagka 61 years old adtong niaging tuig. Kini mga igsoon mao ni ang sa akong bahin, mao ni ang akong paagi sa pagsunod sa Ginoo, ang pag-alagad sa labing ubos ug sa atong simbahan. Mo nang doon natay mga activities dinhi tungod kay gusto natong alagaran gyud ang katawhan ug ang simbahan. Hasta ning atong simbahanan. Nya kung gusto mong muuban ani, padayon nato. Kay kuyog ra kita ani, Pilgrims of Hope gud ta. Muna sa atong tubag sa Salmo, ang atong giingon, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang pasabot unta ani ba nga ang sentro unta sa atong mga kaning pagpalambo sa kinabuhi dinhis kalibutan bisan pag-unsa nato kadato ang Ginoo gid unta. Pagkanindot untang puy-an sa kalibutan kung ang atong mga hari, mga presidentes, mga nasod, mga prime minister, mga kings and queens nga porting hayahayag kinabuhi, kung doon na pa lang sila bay panghuna-huna nga liwat ni Kristo, kana bang giyahan sa Espiritu Santo ba? Pagkanindota kita sa kalibutan. Gisayunan ka anang uban karon nagkupot og kwarta nga tag $300 billion naa sila mga private jets, private plane nya ang ilang gastuhon kung mag-outing sila tag 400 million kay dapas ilang mga entourage ug uban pa portig yun ka luxurious hastang ilang sakyan nga eroplano customize nga murag yapog palasyo ang tua sa sulod ingon anak kamahal tagpila na ka $1 billion ang magastos kada eroplano nga ilang sakyan na ang tanan nga mga depensa kunuhay sa mga bagyo, sa atake o kung maguba ang engine na adayoy mga lig-on jud kayo ba aron di na gid sila mamatay secured kay sila pero di na gyud sila kahuna-huna unsay gibati aning way balay aning ni aras dapli sapa kanang way gikaon, mga masakiton nga way ikapalit bisan nalagtambal sa suka kalibang o kanang Imodium o kanang biogesic di sila kahuna-huna na luoy kayo muna ang atong kalibutan lisod yun last na lang lingi sa imong tupad ing na naghuna-huna karon sa way ikabayad og tambal ing na kuno na naghuna-huna ka
Oh, basig sige ra kag paningkamot Ginoo tagay taong kog maing panglawas Ginoo tagay kog maing panglawas huna-huna ato aroy daghan nagtinga-tinga ng uban tuwa sa ospital way ikapalit tambal ikaw sige pangayo diha sa imong kuan nga napakay daghang pagkaon napa jud kay kwarta Ginoo ayuha ko aning sakit sa akong tuhod Ginoo ayuha ko aning akong gout na niabot bitaw na nimo kay sige kag kaon ay pag mag-fasting ka, so ay og fasting o di ba ikasunod adlaw na wa na kana ra may tambal gud. Ay, ako kadaghan akong sakit sa una dinhi pa dinhi nga ani kamot, ngaris hawak, buko-buko, tuhod, tiil. Nag-fasting bitaw ko, nilos ko karon og mga 28 dol mga 25 or 28 kilos da wag tang lagi akong sakit sa hawak. Ako na nahibilin, mga 5% na lang. 95% nawa. Pero katong tanan dire, naristuhod, tanan, nawa. Feeling na ako, mura kog 16 years old. Niya mo kalit raman sa nagkamatay. Di man na sagang nga, may kaglawas, di ka matay, patay ramang yapon. Pero ang importante nga, maghuna-huna kita para sa uban. Karon ang ato mga balay nga natukod tungod sa CTUMM sugod pa niya itong 2023 niabot na mga 100 nanas 100 pila naman 135 mga 135 ang kanagyong tibuok balay nga atong gitukod mga 135 na kabuok dako na kayo na gracias Ginoo mao na nga padayon deta palit si TUMM og sa mga slots pero inyo na lang ang choice ha gikan gyud sa atong kasing-kasing kay ang Ginoo nag-awha gid nato sa pagsunod kaniya og kon mag-antos ta uban kaniya mga lagad ta uban kaniya labaw na gyud mamatay ta uban kaniya mubanhaw ta og musaka sa taslangit kuyog niya og din agit ta magbuwag niya hangtod sa wa nay katapusan.